guys, maing buntag guys. Padulong taan ni guys sa kilid sa suba guys, daplin sa dapit sa may tulay guys. Mula ba taan ni guys, aning dakong tindahan. Mutabok ta atong pikas bahin guys sa karsada. Ato makita ang dakong tindahan guys. Mao ni ang MYL. Mutabok ta ani mga parkinganan sa habal-habal guys. Or bao-bao guys. Mutabok ta aning parkinganan sa bao-bao. Padung sa Kansibaw ta ani guys. O muadto ta ining kilid sa may suba. Mutan ata sa ilang view ani guys kung unsay ato makita ning dapita guys. Mo ni sumpay dito sa may tulay. Nakita na to ang tulay guys nga dol sa amua. Mo ni tulay sa sangatan guys kung panangatan. Mo na kibali upper sa amo apa sa dito pas bye mo na ibabaw nga bahin sa amo ang dapit guys. Atong tan-awon ilahang siwol aning daplin sa suba. Sa una good guys aning dapita. Sa wa pa gam inig dike mo apaw ang baha. Bisag way uwan diri sa lungsod guys, basta uwan dito sa bukid mo lapaw gud ni siya. Mutipas na, di na mo subay sa suba labi na og mapuno na ang tulay og daghang kahoy. Moawas na. Ari na agi sa Kabaylayan guys. Mao ni siya guys. Mo ni nang gigama nila dike guys. Daplin sa suba. Kay kung dili day kan aning dapita guys, ang tubig musudyod sa sentro sa Valencia. Mao na ilang gigaman jud og dike. Kusog ang puwersa sa tubig ani guys. Mulaktod ang tubig ani. Mao ni nga gibuhatan jud og dike sa ato ang gobyerno. Ano siya? Nindot kay view aning dapita guys. Nagpanghandlok makuglatay ani guys kay musig matuwang ko ani. Pero namasin lang ko ani guys ug asa ni padulong ni maong dike
Karon pa ko kaani labay-labay ra man gud mi ani guys sa aning tubig rami magpambot, pero ang ibabaw nga bahin ani guys wa ko kaagi. Di lagi talaagan guys. Karon pa ko guys, lami man di kay tan-aw ning dapita guys. Dagahang lubi. Nindot pud kayang lang balay aning sudo. Pero wa be ko magbot-bot ani guys og sud aning dapita ha, nananghid ba ko ani kay ang gilabat man gud ni siya guys. Ja naay tawo nga usa po sa residency ani ako yung gipananghiran. Mo na nga kumpiyansa kay ko lakaw-lakaw na ni guys kay nakapananghid lagi ta. Ining dapita guys, labi na kung mag-uwan bitaw dito sa bukid, ani agi ang manglaktod ang tubig aning dapita. Wa magtuo ang taga residensya guys, so naabada ay uwan. Ang ilang matngunan gabaha na. Muna nga ilag yung gisiguruhan og dike ning dapita. Way tao ani guys ug wa maglimas bisag way uwan kay nga naman baha kay sa bukid guys ni buhagay diri sa ubos. Mo nay hadlo kaadyo. Dinhira po kutob guys ang ilahang dike. Katong sa Atbang guys, lain na po ni nga barangay. Mo ni amo ang barangay ni sa kan maniko tong sa Atbang. Ana si Dia. Lain po tong gisiwal adto guys, pero wa gyapon naputol gyapon wa mag-continue guys. Sa akong pagbalik guys, nanguti-kuti ko aning duha bitaw ka kamalig guys. Kay gigwapahan ko gatan-aw ba. Simple ra pero hinlo po tan-an dito sa sud. Diha may nanambo guys. Ako ni siyang gipangutana. Ni rentra dai sila kuno adto guys. Tag 400 ang buwan ba to, yuta ra agbay ila. Moy istorya sa maong tanaw guys. Ani gawas ta guys, ni ana po ta aning sa highway. Ni pauli na ko ani guys. Kay hadlok po ning wa ta masuito aning lugar oy mag latay-latay tagparel og masapid bitaw ta mapandol way makaapas na to atong ubos. Mo nang nidali na lang po kog uli guys. Kay nahadlok man ko tog latay-latay siwol magsigi tag kuan sa view nya basig matukamo ta. Nasangit ko na akong tinanawan aning buwaka guys. Common unta ning buwak guys, pero sa iyang color ba murag na-attract ko. Dili common ang iyang color guys. Mo na ni daig ko sa iyang color. Og nindot parang tag-iya sa ang baypod guys. Og niya sa may tulay guys, akong gi close upan ang kining poste bitaw guys kay aho ni siyang gi kamerahan kay gaagas magud ni ang poste og tubig guys. Anya sa resulta wa man diha. Mura man po og nahibong ko ani guys kay kusog ang aga sa tubig pag
kuan pa sa kamera wa may tubig nga ni agas. Raglain na ni da. Mo to nang niuli na ko guys. Panghadlok may noon ko adto. Subay ko guys sa highway. Nisop na ang adlaw pero murag giganahan pa man ko ari og lakaw-lakaw. Aga plano ko guys moadto ko sa ako ang suod nga amiga. Maglaag ko aring sunok guys. Sunok nga bahin sa among barangay. Sitio Sunok ni guys. Nindot pag ilang view aning dapita. Padung lagi ko sa mga amiga guys. Ako pong gikumpasan ang pagpangwa og view aning mga balay ani guys. Nabaguhan ko aning bago nga balay guys kay bago pa maning nahuman. Sa una kahoy karaan man ni pero pagkakaron nindot kaayo tan-awon. Usa na kaharian nung balay nga ni barog. Ug ato po makita ang ilahang chapel ani guys sa Sunok. Dapling yun ni sa highway ilahang chapel. Ug ato makita aning unahan sa may chapel guys ang kanhi eskwelahan sa St. Jude. Nakatrabaho ko ani guys. Usa lang ka janitress. Mga 3 months ra tingali to. Miundang ko guys kay na ako sa balatian ato mga time. Wala ko pabalikan ni Mister. Basta buwak gani guys, mo admire jud ko ani oh. Talagsaon po ang ihang color. Balik-balik ta ni mga eskwelahan guys. Wa ko magdugay lagi guys kay nasakit lagi ko. Pero unta mo angay manggugkog ka ng trabahong pasingot guys. Pero ang mister di nagyud mo sugot og mobalik ko kay nang maluoy siya na ho ba. Matong wala ko pabalikan ng mga eskwelahan guys. Ako juga ugba anis mga tanom-tanom nila ani guys sa sud. Unang di ko malimot ng mga eskwelahan. Guys, salamat sa inyong pagsilip guys. Pag-uban sa akong mga videos o dinhi ko lang tapuson ang maong videos o ako miingon guys. Daghan kayong salamat. Bye-bye! Bye-bye!